Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maayo buntag. Hindi nga ito ang pagsaulog sa Santos Misa at nagapit sa ito mga intentions at mga kaigsuunan na kapitaran sa Lilo dito sa Norte o sa Davao o sa Bampahin sa Tuang Nasod. Kaya tuloy sa nato sa itong mga pag-apo at itong mga kaigsuunan na naglantos sa malalayong mga sakit o mga Tuang Nasod na Pilipinhon. O karoon na maandang kita sa pagsaulog ni Santos Misa atong inulsulan ng atong mga sala. Nag-uumpisa ako sa Diyos, mahal, magkakaw sa tanan. Kung kaninyong may isuon na nakagawa sa katungkirang sa unang-una sa tulong sa buhat, kung sa walang pagbuhat sa kinahanglan o hapon, kay akong sala, akong sala. Pusa na amoy ako kag Santa Maria ng kanyang ulay sa tanan mga anghel o mga santos o kaninyong naigsuon aron ninyo ang iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan kita sa Dios Amahan magkagakahon sa tanan o pasaylogon sa atong mga sala daton kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang hinabang o mag-aaga, himuha ang among mga kinabuhi nga magbaro diha sa imong ugma. O ang among ugma kanimo, mulutang-multa diha sa among kalasig sa pagbuhat o maayo alang sa uban. Kini ang ipangayo pinag sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga libon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay ng isaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta ug sa isulat niya sa balaang kasulatan. May tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Jesucristo, sa iyang pagkatao, kaliwat siya nilagay. Sa iyang espirituhang pagkabalaan, ipadayag siya anak sa Dios, uban sa dakong bago, pinaagi sa iyang pagkapanuha. Pinaagi kaniya ug tungod sa iyang ngalan, ginatagan ako sa Dios ug katungod sa pagkaka-apostol aron pagpabili sa tanang katawhan aron motuo sila og hukuman. Lakit kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Busa sulatan ko ang tanan diha sa Roma nga gihugma og tawag sa Dios aron mahimo iyang katawan. Hatagan ang pagkakograsya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan o sa Ginoong Jesucristo.
Samtang nagkonsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya magsulti. Pagkadautan ngayon sa katawhan ni panahona, nangayo sila usa ka milagro na ilhanan sa pagkuyog sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas nga milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon na si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang lain na sa hapagatan mubangon o kusudya sa mga tao niining panahona, kay panaw siya katuba sa kalibutan aron lang magpamati sa makinaatmanong mga pagtulunan ni Solomon. O ibalui na dinhi ani ay labaw kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ang kusudya kaninyo, kaya naginunsod man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. O ibalui na dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong udto, pasensya na gamay, nari ang iyong pare. Sa atong Ebanghelyo, i-diskutan ni Jesus na pagkadautan ni maong katawhan karon. Sa English, because it is as an evil generation. Karon kaya ako nang kasipay no. There is a things why sa parawan mga millennial
ipasumpay mali sa mga diskuta ni Jesus nga ulahan katong naminaw sa mapulong sa Ginoo o nagtuman diini. Nasabi ko niya ang sinyalis o ang tipailan nga amay natong tanawon mao ang pagtubag sa tawag sa Ginoo, pag-usap sa atong mga kinabuhi, o balik na nato sa Ginoo, balik natong ibutang nga ato ang pagkahiman diha sa kabungkol sa Ginoo. Karon nagsaulog ta sa ikatulo katapusang pagpakita sa mahal na Birhen Maria dito sa Fatima. Usa pa mga nahitabo ato. Ang adlaw bituon, nagpatuol. Misayaw, naglalapit na makakita ng mga sayaw-sayaw. Sama sa tasawan, sama sa tasagin ni Kristo. Dapat ang mga siklimayan naghatag sa Ginoo, pero usahay yun ang mensahe. Repent and live in God. Nabalik na ito sa Ginoo. Namatay na si Kristo, nabalbaw na, pero dalawa. Nakita at tatlo kayo mga milagro na natural kayo. Pero wala na ito sa anak katawan. Sa ating mga susunod na tanawa, we have been battered by corruptions. Muna nga, i-awag ka sa pagsugod diha sa pagsikat sa kaugalingon sa pag-usap. I-awag sa nato ang ato ang mga pangagawanan ng ulo nato sa pag-usap. Aron pagpalik-usap nato sa Ginoo. Kay kung hindi galing masupay ang ato ang mga ipanguma, ang ato ang kinalugin hindi sa kalibutan diha sa mga katulong sa Ginoo. Lugod kita. Iyatak kita o dalang kalamidad, kagabi iuyong tilmayo. Pero wala ka kabantay, nanunay mas grabing kalamidad, naglaro tayo mga lugod ng kain. Sana moral degradation, kalamidad sa pagkawala na imoral. Kaya hindi na tayo mahal sa Ginoo, kaya kailangan mo magtugalan.
Diyos, panalangin kami. Ang mga namamatay, makakaplang o kalinaw o kalipay dito sa kinarian sa Diyos, mag-ampok kita sa Ginoo. Magpamukong Diyos, panalangin kami. Amahan sa kanyang kakawan, gihatag mo na mo si Jonas, isip timat-timat-on, na nagpaita sa pag-aot sa iyong anak. Ihimusa kami upan kaniya hanggang sa kahantuan. Kini ang ipanahan, pinagi ni Kristo ang Ginoo. O Ginoo, dawata ang among mga pagtamo, o gasa na ang ihalad diha sa pagtuo pag-igugma. O himuha ang inyong Eucharistia, magdala ka namong nganha sa inyong himaya. Kini ang ipanayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Dios. Santos nga Amahan, Diyos na tunay magkagagahom sa tanan. Angay umataro kayo nga magdayon kami kanimo sa magkatulungan sa iyong klasya diha sa among kapalandong sa kaigbitan sa tanan nimo mga santos. Sa pagsaulog sa lumana ni Maria nga unay Birhen, mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong hugma alang ka namo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakaibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaamit sa imong hugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsugkong sa kamahugsanon ni Maria, imong alagad, imo siyang ibayaw sa pagkainahan sa manlubos sa tanang katawhan nga mao si Kristo among Ginoo. Ubusa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasanto kami sa imong himaya, tuyong sa ilang walayunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa katahuman, puno ang langit yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upahan. Mipasalamat kanino. Mipikas umihatag ini, ngadto siya mga linunan umiingon. Dawa ini, ninyo matanan bukan ha. Kay ini, mawang akong lawas, na itubyan alang kaninyo.
buhat ini, aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Kristo na alam si Kristo buwan. Ang paghandom sa kamatayon at pagkabanaw ni Kristo, nag-aaral kami kanino Amahan, ninihan sa kinabuhi o kali sa kalawasan. Nagpasalamat kami kanino, tungod kay imo kami iisip na ayan, na moatubang o moalagad kanino. Hinupa mo kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumuli Ginoo ang iyong simbahan sa tibuok kalibutan. Hinuha mo na higit kami diha sa gugma, uban nilayo ang Papa, ni Alberto ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumuli usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malawong mawanhaw sila, ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Danda silang tanan sa pagsulpong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kami tanan, himuha kami tangayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang mana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katolikan, uban kanila ang ikaw nga dayon, ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na niya kaninyong magagawang Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang kanagulugog himaya, hangtod sa kaangkuran. Mag-ambok kita sa Amahan, magpasaylo ng atong mga sala, kung magdala ka na po sa magpasaylo sa mga sala ka na. Tama. Nasa
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay inuman ang hinarian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibuk sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw na buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ka ang atong panaginip sa unay. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masaka sa kalibutan, pagpili kami. Kini mao ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa masaka sa kalibutan. Mula